back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Nahuli na si Michael ug nabalaka si Jovita ug Stella sa ilang nakita ni Michael. Nga murag wa kini sa iyang kaugalingon. Gipasagdan nila kini nga misuod sa kwarto ug mipahuway. Gipaybaw ni Stella si Emily nga nauli na si Michael. Pagkingon ugma, mikuyog gyud sa eskwelahan si Noring ug nagpasidaan kini nga kuhaon si Emily. Igo nga milakaw ug nakalakaw ni si Emily miabot si Rafi ug dinhi Huwata ko human sa klase nimo ha. Kuhaon ti ka. Ma, kuhaan na jud ko ni mus kabuot. Husto na maoy, husto na sa kus edad. Bitaw. Husto na kasidad. Pero wa gamita ang imong utok. Kung wa kay gustong Rafi, dili ta kapugson. Pero kung kana lang sad si Michael, may pagwa na lang. Kasi akong tanaw niya, murag way buot. Lahi ra gyud ni Rafi. Musod na kus klase, ma. Bye. Mubalik ko ha, Emily. Koyog tagpauli. Salamat ni si Rafi. Dong Rafi, maayo ka niya ka. Hi, tita. Oh, hi. Maupagipagbiya ni Emily. May klase na siya. Niyalagi ka. Unya pa hapon na akong klase, tita. Mihapit lang ko din eh. Klase na din ni Emily. Oh, o guman sa ilang klase, unyang hapon, kuhaon ko siya. Anhion ako. Unsang oras sa mahuman ng imong klase, dong? Hapon sab, tita. Mga alas 4. Okay ra, og. Magkita lang ta din, tita. Kuhaon mo ka naman si Emily. Oo, kuhaon, kinahanglan gyud. Kay gusto kong magdungan magpamauli sa amo. Aw, kung mauna, tita, ihatod na lang mo. Aron, dili mo malangan. Pick out ra ba yun yung hapon? Ting pamauli man. Maulagi. Asan ka, tita? Balik ko na ako si Mrs. Soriano. Magkuha ko sa igbabaligya na akong ukay-ukay. Ikaw do. Unya pa akong klase, tita. Ihatod ka. Salamat kaayo dong, Rafi. Kaingon ko good boy ka na gyud tungod ni Emily. Ano ba? Wa lagi ka musuot sa klase nimo. Paray kapsulanan, Kim. Di masuot sa akong utok ang leksyon. Behind na sa gay ko eh. Sunod semester na lang ko. Ay, maigi kalagutan sa parts. Imong karibal? Si Perez? Sus part. Wa ni dagaan na niyo parts. Oy, kay duol kas luwag. Ikaw ba? Pag naasa din mo eh. Igayon na ang tatong dito ka makatug sa ila. Wa jud kinahimo. Mauna ang tato parts. Ubog oy. Ubog puts, tita. Maon lagi yung tato parts. Numaangkol mo si Emily. Kain na magkasad siya. Wa parts eh. Aw, usa ka buti nga na tingali to. Kamiras tita Nuring mo eh. Sige inom. Gibiyaan ng Emily. Marlo kay Mihana. Kinsa nang giingon nimo ang kalagutan mo parts? Si Perez ba lagi? Oh. Sa iyo na parts. Ipakulata ta siya. May kwarta kaya parts. Puhay lang ta. Dakoy 500 diri. Puro doy na si Eduardo. Si inang imiya ta lang mo akong parayigan perme. Oh, sige. Nasa kay 500 rin. Sobra na ni. Nyasam ta. Ito kaya ba sa tusuki? Hangout na to. Okay, go. Oh. Di mo ron. Hello? Uy. Hi! Hi, sweetheart! Kano saan ka naabot, ha? Mao ba? Mao ba? Uy, miss you too, sweetheart. Kuyog meron si Kim. Oh. Okay. Dito gyapon sa suki na tong hangout. Okay. Okay, sweetheart. See you. Paingon namin dito. Kamera lagi si Kim. Good. Malipay si Kim, ana. Pagsulte mo. Parts, si Girlie. Oh. Hi, Curly! Oh, sige ba?
Mas maayo aro enjoy tang upat. Oh, sige ha. Kita lang dito. Okay, bye. Unsay pong? Kapit to niya Mika. Magpares-pares deron ta parts. Aligre. Murag padong das muti lang yung lakawa da. Kuwang atong breed parts. Ako rin may baon ni Mika parts. Stikahan ako. Wow. Indot yung lakawar na to da. Asa ka nga nag-ilis ka man. Wa na ko'y cash tiya. Mag-withdraw ko. Unya mag-grocery pod. Danon ko lang si Patring. Kadusaan nato dada sa doktor si Michael. Ugma. Igo nga makapahuway siya pag-ayo. Ay, sige tiya. Ato na mi. Og palihog tiya ha. Hati man na taon ang imong apo. Pakigsultihi. Maminaw man na nimo. Ako ray mahibaw. Patring! Patring! Adto na ta! Unsa man dadon mong sakyanan? Mas madali kong magtaksi lang tiya. Tring! Tana! Kilak ang pultahan. Dili ko lang tugawon. Pasagdan ko nga makatuog pag-ayo. Presko ang iyang lawas kaganina kagipugos na kong pakaligo. Murag mibalik pagkabata si Michael. Pugsunon o pakaligo. Kamatikod bitaw ko niya ning uwahing mga adlaw, mga buwan. Murag lain siya mga panglihok-lihok. Mahigayon nga dili magtingog kung pakigsultihan, maminaw lang. Kinahanglan tuod nga ipa-check up siya. Kinahanglan gyud. Nahadlok ko. Basin og resulta na kana sa kanunang pagdapat niya kani adto ni Estela. Nagtupo si Michael nga puno sa bunog. Og tingali kun wa pa ko nga makabadlong ni Estela. Labi na kun mahubog na. Tingali. Wa na nga kong apo. Pero salamat na lang gidungog sa Diyos ang akong mga pag-ampo. Nalimta na ni Estela ang mga paghitabo niya sa milabayng mga tuig. Salamat. Yun na. Kinsa tong... Si Michael, siya itong nagdaha sa auto. Kinuha ko. Walang di ko kalibutan, may kawas niya ay. Ay, asa naman sabto. Huwag ka ko makabantay nga may kawas siya. Basin og makikita kang Emily. Basin lang mo na. Tanawa ng mga lista, Patring, ha? Kumplituhan na. Ari una ko sa pharmacy. Paliton ko ang mga maintenance ni Tia ug mga vitamins. Balikon ta lang ka, ha? Naglinya man di ay. Sorry. Sorry, sir. Sorry. Okay lang, ma'am. Oy, Estela? Edu. Uy, ikaw magud di ay. Ay, sorry kaayo. Okay lang. May paliton ka? Maintenance ni Tia. Vitamins food. Ikaw. Nakabalit na ko. Maintenance po na ako. Ingon man yun ini basta may edad na. Pero kaya pa. Ingon bitaw imong helper nga. Gitabang ko no kaniya kay nalupog ka. Oo. Gipanabi yun ni imyat. Pero okay na ko. Ikaw ra? Ay, kuyog ka nga akong helper. Namili pas amo mga palitunon. Nahutda namig mga kinahanglanon sa bay. Di ay? Pwedeng dapiton ko ikaw og snacks karon? Diha lang gud oh. Pwede? Ay, ano kong tili? Nagliliya pa man sab ang mga customer. Sige, giuhausap ko. Salamat. May ikasulti ko. Dali. Dirita. Kikulitan ko niya. Unsa may gusto nimo? Bisag unsa lang. Pang merienda man sab ni din he. Bisag ka na lang puto ay. Dugay na ko wa ka makakaon ana. Ay puto lang ako og sikwati. Wa ka day uhawa. Tubig lang god. Sige.
Puto lang po ako og hot chocolate. O ganang mangga. Gusto ka na? Sige. Miss? Lugaya ni Ma'am Estila ay. Nahuman ako pangumpra. Napalit ko ng tanan niyang gilista. Di lang una ko dool sa counter kay wala pa man siya. Pili isa ko para ako. Lotion o kanong para limpyo sa naong. Ay, tuara dito pipita. Ay, salamat sa merienda, ha? Ako ang magpasalamat nimo. Wa ka nimo balibari. Ela ay bitaw nga magkaon nga mag-inusara, no? Maugod. Og salamat nimo ha, Estela. Ay, excuse una ang akong helper. Ah, Hello, Patring. Ay, kanino ra kung nahuman diri, ma'am. Nagpundo lang ko diri sa counter number 5. Hain man ka? Muana na ko, Tring. Sige, ilinihan na lang na. Estela, hain mo i-parking ang imong sakyanan. Magtaksi lang ni. Wa ko magdaog auto. Madugay sab ko pangita og kaparkingan. Halos doon na magoy mga sakyanan ang mga tao. Gidako ang akong auto. Ihatod pa lang ka. Og ang imong helper. May kumpra ba mo? Ayaw na lang, uy. Daghang taxi. Please, ayaw ko balibari. Sige, ikaw ang mahibaw. Wa ka na laing paliton? Wa na. Salamat kaayo nimo, Edo, ha? Kadiyot. Ablihan ko. Ay, ako na, uy, ako na. Thank you, gid kaayo nimo. Patring, kanaog na, uy. Natuhog, ay. Ay, hala na. Kutog bilaw kung kubong na si Ercon, Sir Eda. Hala na. Ay, sir, ang kinumpra, sir, na asluyo. Ablihan ko. Ed, dayon una. Aron mahibaw si Tia ang gihatod mi nimo. Dayon gud una, Edu. Sige. Ako na ida sa uban nga mga kinumpra. Ay, no. Ayo, sir. Ako na, sir. Ako na. Dali, Ed, ayun. Tia, gihatod mi ni Edu, Tia. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!